Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Wala lamang damha mga kaigsuonan, nga niya na kita sa katapusan, nga pagtulunan sa takna sa pagtuon. Ika-13 nga tupiko sa unang kwarter nga Bible Study Guide may tungod sa pagkatinunan. Akong nabatayan, nga ang tanan di ay nga nagsunod nining takna sa pagtuon, ilang nakita nga paspas ang dagan sa kapanahunan. Wa tay kalibutan nga mabuot ang panahon nga magahisgot kita sa katapusan nga takna sa pagtuon nga leksyon ug dayon mubalik na ang atong Ginoo ug didto magapuyo kita sa kinabuhing walay katapusan. Dalaygon na Ginoo ini nga pagtulunan ug niini nga kahigayunan sa pagsulti sa kamatuoran pinaagi dinhi sa atong programa ug sa dili pa nato padayonon kini ang paghisgot sa katapusan nga pagtuon sa unang kwarter magaampo kita. Amahan nga langit nun, salamat nga imo kaming gihatagan sa pribilehiyo nga makatuon sa katapusan nga pagtulunan nining unang kwarter sa 2014 may tungod sa pagkahimong tinunan. Dalaygon ikaw sa imong panalangin alang kanamo, salamat sa salabutan, sa panalangin, sa presensya sa Belang Espiritu o sa imong pagbantay, pagtipig sa imong kinabuhi o kining tanan among giampo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen. The cost of discipleship, ang kantidad sa pagkatinunan. Bayad o kantidad. Gasto, atong tanawon ni Gala. Doon na di ay bayad. Doon na di ay balos, doon na di ay kantidad ang pagkahimong tinunan sa atong Ginoo. Memory verse, 1 Korinto 1, versikulo 7 di gaingon. Ang among paglaom alang kaninyo dili matarog. Kay kami nasayod nga maingon nga kamo nagapakigambit man sa among mga pagantos. Kamo magapakigambit man usab sa among kalipay. Balikon ko. Ang among paglaom alang kaninyo dili matarog kay kami nasayod nga maingon nga kamo nagapakigambit man sa among mga pagantos, kamo magapakigambit man usab sa among kalipay. Higala dili sa nako hatagan og pagsaysay. Gitawag kinig pagkuha og duga gikan ini nga bersikulo. Gusto nako nga ipalusot kini nga mga pangutana. Kung ikaw mahimong tinun-an sa ato Ginoo, asa niining mosunod ang angayan mahitabo. Letter A, madato ka. Letter B, mapobre ka. Letter C, magantos ka. Letter D, malipay ka. Kanalang upat, daghan ang atong ginahuna nga mahitabo sa dihang nga nagasunod kita sa Ginoo. Apan ato lang pundo nining upat ka mga pangunahuna
nga sa imong pagsunod sa Ginoo unsa man ang imong gihunahuna. Madato, mapobre, magantos, malipay. Kung asa ikaw nagaunahon na higala, basin biya makaapikto kini sa imong pagkahimong tinunan sa Ginoo. Kung ako nagunahon na nga maoy ang mahitabo sa diha nga nagsunod ako sa Ginoo, panalitan ako usa ka pobre. Sa diha ako nahibalo sa kamatuoran, musunod ako sa Ginoo, musunod ako sa pag-alagad sa Ginoo, pero nagunahon na ako nga human ako magasunod sa Ginoo, kini akong kapobrehon wala na ni. Kaysa diha nga ako nag-alagad na sa Ginoo, gitangtang sa Ginoo akong pagkapobre, ug dayon dato nako. Ang letter A ato sang unahon sa pagtagad. Sa dihang ikaw nahimong tinunan sa Ginoo, madato ka ba? Tanaw na to higala. Atong tanawon ang mga pulong sa Ginoo, mga pipila sa mga pulong sa Ginoo nga atong mahatagan og pag-aninaw og maayo. Atong hunahunaon kung unsa ang gipanulti sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Letter A, madato. Ang bersikulo 10 sa Juan Kapitulo 10 adunay giingon, ang kawatan moanha aron lamang sa pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagkabaton niini sa madagayaon gayod. Dinhi higala, gusto na kong ipasabot nga ang Ginoo wala gahimong tinunan o wala gahimo nimo nga mahimo kang tinunan aron ka pobrehon. Wala na sa diksyonaryo sa Ginoo. Sunda ako ninyo og kamo mga pobre. At least naatay mabasa nga ang kinabuhi di na sa tong Ginoo madagayaon. Gani daghan tag mabasa nga mga bersikulo nga kamo mahimong mga pangulo, kamo mahimong mag-aasinso o kamo mahimong mga mag-una dili maulahi. Kini nga mga bersikulo may kalambigitan sa usak ka estados sa tumutuo. Nga kanang pagkadato gitan-aw na sa Ginoo pero ang iyang version nina dili dato kundi madagayaon. Nara na nato mga kaigsunan kung unsaon nato paghatag og definisyon ang pulong madagayaon dinha ni Ginoong Kristo. Kay ang alang kanako sa diha nga ikaw nahimong tinunan sa Ginoo, ang kantidad ni ana ikaw magkinabuhi nga madagayaon. Dagantag mabasa sa balaang kasulatan sila ni Abraham. Ako nang gisgutan katong discipling the rich and famous atong leksyon dinhi. Nga dunay daghang mga katawhan sa Ginoo nga mga adunahan. Ug duna po'y mga katawhan karon sa Ginoo nga adunahan pero wala pa nisulod sa iya nga panon. Mao ni atong gipasabot nga ang Ginoo nagatawag niini nga mga katawhan. Wala ka pasabot nga ang Ginoo karon dili na siya magatawag og mga katawhan nga dato. Nga ang langit close na gyud na siya para sa mga pobre. Tungod sa kadagan sa mga pobre, ang langit gisirado na. Ug sa eskwelahan pa na enrollment closed, registration closed. Kay niabot na ang kuta sa mga estudyante. Wala na'y gitawag nga sakto nga proportion sa mga maestro ug sa mga estudyante. Kay kung dugangan ang estudyante, wala na kitay mga professors, wala na kitay mga maestro. Ang langit hangtod karon nagatawag sa mga katawhan bisan kinsa ikaw. Apan sa imong pagsunod sa Ginoo, posible nga ang hunahuna nimo madato ka kung ikaw pobre or lahi ba ang imong panghuna. Pero adunay bersikulo nga sa diha ikaw nagasunod sa Ginoo, ang kantidad ni ana mahimo ikaw nga mag-alagad nga madagayaon. Letter B, mapobre. Naabay mga mabasa nato sa balang kasulatan nga nag-endorso sa panghunahuna nga sa diha nga ikaw nag-alagad sa Ginoo, posible ka mapobre. Atong hatagan og pagtagad kini nga bersikulo igsoon Mateo 19:21. Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon,
kun buot ikaw mamahingpit. Lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit, ug unya umanhi ka ug sumunod kanako. Gini nga pinulungan. Grabe ni. Kay kung mauni ang imong ginahuna sa diya nga nagsunod ikaw sa Ginoo, posible ang epekto niini sa iyong pag-alagad, dili ka ganahan magtan-aw sa mga tao nga dato nga nag-alagad sa Ginoo. Kay ang imo mang pangunahuna, kinahanglan gid ka mapobre. Kung magtan-aw ka sa mga katawan sa Ginoo nga ga-drive og mga maayo nga sakyanan, gapuyo sa mga mahalon nga mga panimalay, posible makaapiktar kini sa imong pangunahuna. Moyon ka kini nga mga katawhan, dili ni mga katawhan sa Ginoo, kay wala nila gibaligya. Imbis ibaligya nila ang ilang mga balay, ang ilang mga kabasakan din ha. Nagdegosyo pa magani noon sila basakan, nagdegosyo pa man noon sila mga humay. Dili man na mao giingon sa Ginoo. Igsoon ako ning gibasa dinhi. Aron ato matan-aw sa macro level, macrocosmic level, sa pinakadako gyud ang kantidad sa pagkasumusunod sa Ginoo. Kaniha, guys kutag madato, ang bersikulo, Juan 10:10. Apan kadto, dili kadto ingon nga, kinahanglan ka madato kung nagasunod ka sa Ginoo, kundi ang Ginoo gahisgot lamang og bersikulo sa pagkamadagayaon. Aron atong matan-aw nga ang mga nagasunod sa Ginoo adunay kadagaya sa kinabuhing Kristohanon. Ang kadagaya, pwede kini kadagaya sa imong physical, kadagaya sa imong economy, kadagaya sa imong kinabuhi ngadto sa uban, daghan kining meaning. Apan kung atong i-zero in ang pagkadagaya sa butang material, dili gyapon nato kana matawag nga maura gyud kana mahitabo. Apan dunay mga katawhan nga nagasunod sa Ginoo nga mahimong dato. Usa niya na ang usa ka abogado nga akong nahibalag, nalimot ako sa iyang ngalan, nga ingon siya, at the age of 40, I will be a millionaire. Apan igsoon, 39 ang edad, nahimo siyang Adventist. Ang iyang negosyo, babuyan. Kung saan man mo na, ang 70 Adventist teachings, dili magid pwede nga magbaton kag baboy. Ibaligya niya sa barato, o pag edad niya 39, pobre na siya. Apan ang Ginoo nagahatag kaniya, nagpadayon siya sa pag-alagad. Pag edad niya 40, natingala siya ang iyang pagkawala na isalapi. Nagpadayon siya sa pagkabatinuman sa Ginoo. At the age of 40, matod pa niya, dili lang ako milyonaryo sa mga butang material, apan milyonaryo usab ako sa mga butang dito sa Dios, kay nag-alagad siya sa Ginoo. Igsoon ato to sa pobre, sorry nga akong nalakbitan og dugay-dugay kini pagkadato. Ibaligya ang imong kabtangan og ihatag sa kabos. Nan kun mao kini may tabo, kana mga dato dinha nga mosunod sa Ginoo, dunay daghan kanila mingon nganong ako mang ibaligya nga gahago man ko niini. Apan higala akong basahon kini. Kini nga mga pangunahuna, usa lamang sa posible nga atong ginuhuna kung kita nagsunod sa Ginoo. Ikatulo, letter C, mag-antos. Ikaduhang Timoteo 3:12 nagaingon, sa pagkamatinuod, pagalutuson gayod hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios non nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Pagalutuson sa ato pa mag-antos. O salamang kini sa pangunahuna igsoon. Lucas 9:23, og siya miingon sa tanan, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross matag adlaw ug magasunod kanako. Higala sa pagsunod nimo sa Ginoo, posible kini ang imong pag-antos. Ika-upat, malipay. Lucas 1:14 nagaingon, og mabatunan mo ang kalipay ug pagmaya, ug daghan ang magakalipay sa iyang pagkatao. Mao kini ang announcement sa diya natawa nga atong Ginoo. Lucas 2:10, apan ang manulunda mingon kanila, ayaw na kamo kalisang kay tan-awa, gidad-an ko kamog maayong balita sa dakong kalipay nga magaabot sa tanang mga tao. Igsoon,
Sa diha nga niabot sa Ginoong Kristo, walay lain nga pinakamaayo nga pulong nga atong madungog gikan sa mga pulong sa Dios. Magakalipay kamo. Igsoon, sa imong pagsunod sa Ginoo, unsa kaha ang imong gihunahuna? Madato, mapobre, malipay, magantos. Ang tubag niini, ang pagkatinunan, usa ka pribilehiyo nga gisagol ang pag-antos. Usahay kalipay, usahay dato, usahay pobre, tungod kay ang tinuod nga nagalagad sa Ginoo, wala nag-consider sa iyang sitwasyon, physically, kundili ang nag-alagad sa Ginoo, ang iyang giatiman og maayo, mao lang gayod, nga siya andam kanunay ang iyang kasing-kasing anaa sa Ginoo. Kung dato siya, praise the Lord, gamiton ang salapi para mapadayon ang bulaton sa Ginoo. Ang pag-ambitay, ambitanay diya sa kalipay ug kasakit, mao kana ang bayad sa atong pagkatinunan. Sama kini sa atong kaminyon, adunay kalipay ug kasakit, ang pagkahimong tinunan gakinahanglan og tibuok nga pagtugyan. Not just a part of my heart, sumala sa awit, I will give all to thee. Higala, ang atong pagkasumusunod sa Ginoo, walay ingon nga specific ang atong padulngan. Basta kay kita nagalagad sa Ginoo, at that particular time, niana nga panahon ang Ginoo maghatag kanato og pamaagi, unsaon nato pag-respond o pagbalos kung unsa ang gikinahanglan niya ng panahon na. Posible dining panahon na kinahanglan ihurot nako ang salapi. Posible dining panahon na nakadawat akong dagang salapi. Posible dining panahon na dako ang akong kalipay, o posible dining panahon na kinahanglan ako muagi sa mga pag-antos. Mao kana tanang klase sa pagkinabuhi angay dawaton sa usa ka nagsunod sa Ginoo. Dinhi ato mahibaluan nga ang gugma adunay gibugaton, degree. Ang gugma, usahay ang gugma ato lang ihatag ngadto sa mga arang-arang. May tungod sa kaluwasan, human nagihimo ang tanan ni Ginoong Kristo sa cross. Ginoo, wala na kitay na madugang niya na. Apan sa paghimong tinunan, gakinahanglan nato ang pagbudlay, pag-antos, kun kinahanglan. Muna gitawag nga, humana ang kaluwasan. Wala na kayo mag-contribute niya na. Kanang imong mga pag-antos, magpabunal ka, panalitan sa Semana Santa, dili na makadugang sa imong kaluwasan. Apan, ang imong pagkatinunan, kinahanglan nga mo dawat ikaw kung pag-antos man kini, kalipay man kini, kapobrihon man kini, o kadato man kini. Mao kani giingon ni Pablo nga, may bal-an nimo, kay balo ikaw mo kinabuhi. Diya sa kawadon, diya sa pag-antos, pwede po ka magkinabuhi sa kalipay o kaabundansya. Matthew 15:17 ang akong sugo kaninyo mao kini nga kinahanglan maghigugmay kamo sa usa ug usa. Mao lang gid kana, igsoon. Di na ta magunahon na pag unsa magyoy ang ayan nato himuon karon, aron nga ang Ginoo mahimuot kanako. Higugmaa ang imong isikataw. Magminahalay kamo sa imong panimalay at timana og unsa man ang nasa imong palibot. Matthew 15:18 kun ang kalibutan nagdumot man kaninyo, hibaloi nga kini nagdumot na kanako sa wala pa kini magdumot kaninyo. Kun kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon sa kalibutan ang mga iya, apan kay kamo dili man sa iya sa kalibutan, hinunuwa gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan nagadumot kaninyo. Hinumdumi ang pulong nga akong giingon kaninyo, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, kun ako ilang gilutos kamo usab ilang pagalutoson. Kun ang akong pulong ilang gibantayan, ang inyo ila usab nga pagabantayan. Mao ni mga kaigsunan ang mga bersikulo nga nagsulti kanato may tungod sa daghan-daghan nga mga kasinatian sa mga Kristohanon sa diha nga siya nagasunod sa Ginoo. Ikaduhang Pedro 1:5 nagaingon, og tungod niining maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ninyo ang maligdong nga batasan, og sa maligdong nga batasan ipuno ang kahibalo. Og sa kahibalo ipuno ang pagpugong sa kaugalingon, og sa pagpugong sa kaugalingon ipuno ang pagkamainantuson, og sa pagkamainantuson ipuno ang pagadiosnon. Og sa pagadiosnon ipuno ang pagbati nga inigsuon, og sa pagbati nga inigsuon ipuno ang gugma.
Kay kun kining mga butang nga inyong mabatunan og magatubo, kini magapahilayo kaninyo sa pagkataspukan o sa pagkadili mabungahon diha sa inyong kaybalo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay bisan kinsa ang nakulangan ni ining mga butanga, siya buta og igo lamang makakita sa duol ug nahikalimot nga siya nahinduan na gikan sa iyang karaan nga mga sala. Busa, mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili, kay kun inyong himuon kini, dili gayod kamo mahulog. Ug sa ingon yana, aduna unyay madagayaong pagpahigayon alang kaninyo sa usa ka madaugong pagsulod ninyo ngadto sa dayong gingarian sa atong Ginoo ug manluwas nga si Jesucristo. Mao kana maigsoon ang saad sa Dios. Himuon na to ang angay nga mahimo. 1 Corinto 9:24. Vers 24 ngadto sa bersikulo 26 gaingon dinhi. Wala ba kamo masayon nga sa pagpanglumba ang tanang mga magdalagan apilman sa bangga, apan nga usara kanila ang makadawat sa ganti? Busa dumalagan kamo sa ingon aron makadawat kamo nini. Ang matag-usa ka magdudula nagabatasan sa pagpugong sa iyong kaugalingon, labot sa tanang mga butang, sila nagahimo nini aron sa pagdaog sa usa ka purong-puro nga madunot ra, apan kita aron sa pagdaog sa dili madunot. Busa sa akong bahin, ako wala magadalagan nga walay tumong. Ang akong sinumbagan, dili ingon sa nagbatig-batig sumbag sa hangin. Hinunua, ginabunog ko ang akong lawas o ginapanton ko kini. Basi unya nga sa tapos ako makasangyaw ngadto sa uban, ako pagahukman na hinuon nga dili di ay takos sa apil sa bangga. Mga kaigsunan, ang atong pagkatinunan adunay pagantos, adunay kalipay. Sagol kini. Adunay pagkadato, adunay pagkapobre. Ang pati pasabot, kinahanglan mahibalo kita sa pagkinabuhi, sa tanang klase sa pagkinabuhi, kung ikaw nagasunod sa Ginoo, kay mao ka na ang kantidad, mao ka na ang presyo sa imong pagsunod sa atong Ginoo. Wala man gayon ng Ginoo nga pobrehon ka. Apan sa panahon sa kapobrehon, imong daygon ang Ginoo. Sa panahon nga ikaw adunay daghang salapi, imong daygon ang Ginoo. Sa panahon nga ikaw nagalipay, daygon imong Ginoo. Sa panahon nga ikaw nagaantos, daygon imong Ginoo. Ang sa ato pa, Ginoo si Ginoong Jesucristo ang tanan. Ang ayan baka ang atong sakripisyo. Ang ayan baka ang sakripisyo sa usa ka estudyante sa pagbilar-bilar aron makalampo sa pag-eskwela. Ang ayan igsoon. Sa diha nga ikaw nagbilar-bilar, gaantos ikaw. Apan sa diha nga nakahuman ikaw sa iyong pag-eskwela, naani nimo ang dako nga kadaugan sa imong pag-eskwela. Igsoon ning ana ang atong Ginoo. Nagaantos siya alang kanimo, og ang iyang pag-antos usa ka dako nga investment alang sa imo ug ako nga kalawasan. Og kun ugaling ikaw ug ako aduna may bahin nini nga pag-antos, ayaw ka balaka, dayiga ang Ginoo, kay ang Ginoo igsoon nagahatag kanimo sa dako nga kadaugan, labi na gyud sa ganti sa kinabuhing walay katapusan. Pilipos 2:3 nagaingon, ayaw na kamo pagbuhat og bisan unsa sa tuyo sa pagbahin-bahin o sa kawang pagpagarbo sa kaugalingon. Hinunua, uban sa pagpaubos, isipa ang uban, ingon, nga labi pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Kay didto sa langit, Juan 14:3, may tabo na ako, magaandam na akong luna alang kaninyo. Muani ako, aron sa pagkuha kaninyo, aron diin gani ako, at tua usab kamo. Daghang salamat nga sa ulahi di ay adunay dakong panagtigom sa mga katawhan. Ang mga katawhan nga adunay kasiguruhan sa ilang pag-alagad sa Ginoo nga wala nagbali kung unsa ang ilang kinabuhi nga giagian. Madato, mapobre, malipay man og magkasakit. Basta ang tanan alang sa paghimaya sa Dios. Atong pabinawan kini usa ka awit, magadugang og inspirasyon alang kanato.
mahimulak sa Dios hangtod sa iyang pagbalik. Pailog lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyon ni ining tanan. Abot ang adlaw sa kagubot, dinhi sa atong palibot. Dili ba kay pandawta na kanunay, gubot sa panimalay, igsuon ba to igsuon, kini mga ilhanan sa pagbalik ni Jesus. Pailog lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyon ni ining tanan. Padayon lang sa imong pag-alagad, kayang Diyos kanimo nagasaad. Siya mo balik kung ikaw hatagan sa kinabuhi, walay katapusan. Makauban si Jesus hangtod sa kahangturan. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw ni ining sa kapagtulunan, nagahatag ka namo ug usa ka kasiguruhan nga among pag-alagad kanimo, muhangtod kini ug moabot ang takna nga kami imong hatagan sa pinakadako nga bayad sa among pagkasumusunod kanimo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan wala namo kini amahan, di paningkamutan ang among pag-alagad, among gidedikar diha kanimo, tungod kay ikaw man ang nagahatag niini ug ikaw man ang nagabili niini kanamo, aron ang uban mahibalo sa kamatuoran ug magadawat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Dalaygon ikaw karon ug sa walay katapusan, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manuluwasan. Masog si Jesus, imong tutukan, ikaw makatindog nga maligon,